Mga gun owners nga doon expired nga mga lisensya giawhag sa Salinsay City Police Office nga i-turnover lang una ang ilang mga armas de fuego samtang wa pa kini marinyo ang dili mutuman rundahon sa kapulisan. Si Chona Carrion sa report. Unang mi-turnover sa iyang armas ni Fuego mao si Konsehal Gail Restauro, ang chairman sa Peace and Order sa Konseho sa Dakbayan sa Talisay. Gi-turnover niya ang iyang caliber 40 sa kapulisan samtang ongoing pa ang renewal sa iyang armas. Samtang gikatakdang ubang mga opisyal sa Dakbayan ang mo-turnover sa ilang expired firearms. Ako as chairman sa Peace and Order, I would advise gyud nga i-deposit gyud nila for the meantime nga pending ang ilahang application for renewal. Let us allow. Mato ni Superintendent Marlo Conag, ang hepe sa Talisay City, nga nagpahigayon din sila og oplan katok. Ilang gipang tuktok ang mga gun owners nga wala pa makarenew sa ilang lisensya. Gidugang niya nga igo lang sila sa safekeeping o kung makapakita na ang mga opisyal sa ilang lisensya, mahimo ra nilang kuhaon ang ilang mga armas. Hugot ang monitoring sa kapulisan, ilabi na nga nagsingabot ang pinili ay ug gipatuman ang gun ban. Ug aron kalikayan usab nga magamit kini sa illegal nga kalihukan. Natutuwa nga kami kasi yung mga city officials natin yung nanguna sa pag-turnover ng mga unlicensed firearms kasi in the advent of political season, saka gun ban din naman kasi ngayon. So, yun ang panawagan namin na yung mga unlicensed, kung pwede, turnover na nila sa amin. Apan kun magbagahi pag-turnover, mapugos sila sa pag-apply og search warrant batok sa maong hingtungdan. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.